Nagkinahanglan og panahon. Isaias kapitulo 27, bersikulo 3. Ako si Jehovah mawang magbalantay niini. Pagabisbisan ko kini sa tag sa kagutlo. Aron kini dili pagasamara ni bisan kinsa. Pagabantayan ko kini sa adlaw ug sa gabii. Ang hunahuna sa usa ka lalaki o usa ka babaye dili moabot sa usa ka gutlo gikan sa kaputli ug pagkabalaan ngadto sa pagkadautan, pagkadunot ug krimen. Nagkinahanglan kini og panahon aron mabag-o ang tawo ngadto sa pagkadios o ipaubos ang mga naporma sa dagway sa Dios ngadto sa bangis o sataniko. Pinaagi sa pagtan-aw kita mausab. Bisag giumol diha sa dagway sa iyang magbubuhat, ang tawo makatudlo sa iyang hunahuna nga ang sala nga iyang gikasilagan kaniadto mahimong makapahimuot kaniya. Samtang siya mihunong sa pagbantay ug pagampo, siya mihunong sa pagbantay sa kuta sa kasing-kasing. Ang makanunayon nga gubat, batok sa unodnong hunahuna kinahanglan nga ipadayon. Ug kita kinahanglan nga tabangan sa makapalunsay nga impluwensya sa grasya sa Dios nga makadani sa hunahuna ngadto sa itaas ug maanad niini sa pagpamalandong sa putli ug balaan nga mga butang. Ang kinaiya dili sulagma, dili kini matino pinaagi sa usa ka pagbuto sa kasuko, usa ka lakang sa sayop nga direksyon. Kini mao ang pagbalik-balik sa buhat nga mao'y hinungdan nga kini mahimong batasan ug mohulma sa kinaiya alang sa maayo o alang sa dautan. Ang husto nga mga kinaiya maporma lamang pinaagi sa malahotayon, walay kakapoy nga paningkamot, pinaagi sa pagpauswag sa matagitugyan nga talento ug katakos ngadto sa kahimayaan sa Dios. Ang Dios naglaom nga kita magtukod og mga karakter sumala sa sumbanan nga gibutang sa atong atubangan. Kita kinahanglan nga magbutang sa bato, pagdugang sa grasya, pagpangita sa atong mga huyang nga punto ug pagtul-id kanila sumala sa mga panudlo nga gihatag. Ang Dios naghatag kanato og kusog, gahom sa pagpangatarungan, panahon aron kita makatukod og mga kinaiya diin iyang ibutang ang iyang marka sa pag-uyon. Iyang gitinguha ang matag anak niya sa pagtukod og usa ka halangdon nga kinaiya, pinaagi sa pagbuhat sa putli, halangdon nga mga buhat nga sa katapusan siya makapresentar sa usa ka simetriko nga estruktura, usa ka matahom nga templo gipasidunggan sa tawo ug sa Dios. Siya nga motubo ngadto sa usa ka matahom nga building alang sa Ginoo, kinahanglan nga mag-ugmad sa matagahom sa binuhat. Pinaagi lamang sa husto nga paggamit sa mga talento nga ang kinaiya mahimong mapalambo nga mauyonon. Sa ingon atong gidala ngadto sa patukuranan, ang girepresentahan diha sa pulong sama sa bulawan, plata, bililhong mga bato, material nga makabarog sa pagsulay sa makaputli nga kalayo sa Dios.